Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa sab kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang mga pista o gidungan man ni sila, pistas mga apostoles, San Felipe o Santiago, Saint Philip and Saint James, apostles niya. Usas mga rason or mao'y main reason nga gidungan ang ilang pista kay mga 6th century gidala ni dungan ang ilang relics ngadto sa Roma o gihimuan didto simbahan, gikuyog ang ilang mga relics. Pero kini si San Felipe gituuhan nga namatay ni siya nga gilansang sa cross, niya kani si Santiago, Saint James the Lesser, gibato ni siya hangtod namatay. Gusto mong maliwat nila? Di mo gusto. Ato silang mga modelo. Muna nga haron maliwatan nila, padayon sa tang magdebosyon sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus. Kay karon First Friday ato sang ihiusa ang atong mga kasing-kasing ngadtos kasing-kasing ni Jesus og ni mahal nga Birhen Maria. Munang duna sa tay Alliance of Two Hearts Vigil karong gabi, magsugod sa alas 9 gabi hangtod sa alas 4 kadlawon. Nya dinhi sad sa atong parokya, sugod atong Mayo 1, nakighiusa sad ta kanunay ni Maria, pinaagis paghimo aning atong Flores kada hapon human sa alas 6 or sulod sa alas 6 nga misa. Kini pagpaningkamot ng atong kasing-kasing o atong kinabuhi, maliwat gyud sa mga apostoles og ni Jesus. Busa iampo nato ang atong mga leaders, labi na ang nag-away karon nga mga leaders, mahupay unta ang ilang kasing-kasing ug mosagop na sila sa mahigugmaon, mapasayloon ug mapaubsanon nga kasing-kasing ni Jesus. O ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, labi na silang sigig palit og slots nga hatagan unta sa tinuod nga kalipay ug kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios, langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen.
Magampo kita. O Dios, naglipay ka kanamo sa tinuig nga pangilin sa mga apostoles Felipe ug Santiago. Pinaagi sa ilang mga pagampo, paambita kami sa pagpasakit ug pagkabanhaw sa imong bugtong anak, aron mahimo kaming takos pagtan-aw kaniya sa walay hunong diha sa imong himaya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Mga igsuon, pahinumduman ko kamo sa maayong balita nga giwali ko kaninyo ug inyong gidawat nga maoy nakapalig-on sa inyong pagtuo. Mao kana ang ebanghelyo, ang mensahe nga akong giwali kaninyo. Maluwas kamo pinaagi sa ebanghelyo kun magpabilin kamo niini nga malig-on, gawas kun taphaw lamang ang inyong pagtuo. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga hinungdanon kaayo ug kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa nahisulat sa kasulatan, gilubong siya sa ikatulo ka adlaw, gibanhaw sumala sa nahisulat sa kasulatan. Ug nga nagpakita siya kang Pedro ug unya sa napulog duha ka mga apostoles. Unya sa usa ka higayon nagpakita siya sa kapin sa 5 kagatos sa iyang mga sumusunod ug kadaghanan kanila buhi pa. Unya nagpakita siya kang Santiago ug sa tanang mga apostoles. Ug sa katapusan nagpakita usab siya kanako bisan tuod natawo ako sa talagsaong paagi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Ang mga langit nagpadayag sa himaya sa Dios, ug ang kahitasan nagsangyaw sa buhat sa iyang kamot. Ang adlaw nagasulti ngadto sa sunod adlaw. Ang gabi nagapahibalo ngadto sa sunod gabi. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Walay pulong ni pakigsulti, kansang tingog wala madungog. Latas sa tibuok yuta, nadungog ang ilang tingog. Ug ngadto sa kinatumyan sa kalibutan, miabot ang ilang mensahe. Ang ilang mensahe
mensahi migula latas sa tibuok kalibutan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana sa kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, ang Ginoo. Si Jesus miingon ngadto kang Tomas, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kundili moagi kanako. Karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong Amahan, ug sukad karon nakaila na kamo kaniya ug nakakita kaniya. Si Felipe miingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang Amahan ug igo na kana kanamo. Si Jesus mitubag, dugay na akong nakig-uban kaninyong tanan ug wala kabagihapon makaila kanako, Felipe. Ang nakakita kanako, nakakita usab sa Amahan. Busanganong nag-ingon ka man, ipakita kanamo ang Amahan. Wala ka ba motuo, Felipe, nga ako adaa sa Amahan ug ang Amahan ania kanako? Wala magikan kanako ang mga pulong nga gisulti ko kaninyo. Ang Amahan nga ania kanako nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuuhin ninyo nga ako anaa sa Amahan ug nga ang Amahan ania kanako. Kundili panuo kamo kanako tungod niining mga buhat. Sultihan ko kamo, ang motuo kanako magbuhat sa akong gibuhat ug magbuhat siya labaw pa niini kay moadto man ako sa Amahan. Ug buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayoon sa akong ngalan, aron himayaon ang Amahan pinaagi sa anak. Kung mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Kanang usa ka anak, bisan og liwat pa na siya sa iyang mama o sa iyang papa, kung makakita gani taniya, moingon gyud ta, iila-ila ko sa imong papa o imong mama, kay ang iyang persona o ang iyang presensya dili man mao ang presensya sa iyang papa o sa iyang mama, liwat lang siya. Pero ang Ginoo mga igsoon, isip atong Amahan o Amahan ni Jesus, lahi siyag paagi. Di siya magpakita sa iyang naong, monang sa Bible, wa ginaong nga tao ang Amahan. Ang naong ragyod sa Amahan, mao ang naong ni Kristo nga nagpakatao. Unya, doon na gani siya'y ang konon nga iyang anak, mauna na ang iyasang presensya. Ngilingay mong tupad, ing na anak kas Amahan. Kung
mutuo ka nga kana siya anak na siya sa Dios Amahan, mauna na siya ang presensya sa Dios Amahan. Nya kay siya man mo presensya sa Dios Amahan kanang imong tupad, unsa may imong buhaton, imo nang higugmaon o imong awayon? Tubag. Imo nang insultohon o imo nang tahuron? Oh, kamao man dae mo. Imo nang babagan siyang agianan o imong tagaag agianan? Ayan, anong imo nang gikural iyang agianan? Anak rabanas amahan ang muagi. Imo nang paninglag utang o dili? Ang saan? Anak mo na sa amahan, ang saan? Paninglan nimo sa utang o dili? Hoy. Oh, maningil ka. Awa, napatay ka diha. Imo nang kusion o hapo-hapon? Imo nang pasayloon o imong dumtan? Oh, kana depende lagi na sa atong pag-ila. Muna si Jesus niingon siyang Felipe, sige naman kog sulti ninyo nga ang amahan ni anak ko, ako naa sa kus amahan. Unya, ang nakakita nako og nakaila nako, nakakita og nakaila na sad sa amahan. Nganong mangita pa man kas naong sa amahan nga ako mao man ko ang naong sa amahan? Muna gi-emphasize ni Jesus ba nining atong ebanghelyo, John chapter 14. Unsa may gusto ni Kristo nga kamo usab mapariha unta nako, magdala unta mo sa kinabuhi usab og presensya sa akong amahan. Og sa dihang nihingkod na ang pagpanabot nilang Felipe, nila ni St. James o ubang mga apostles, wa na sila mangita nga makakita sila naong sa amahan. Ang ila nang gidala mauna ang pagtuo nga sila maoy naong, maoy presensya sa Dios Amahan, nga andam muhigugma, andam muluwas sa mga sala or sa mga kalag sa katawhan gikan sa kaulipnan sa sala. Mao nang nagpakamatay na sila. Diri sa atong unang pagbasa, unsa may gihisgutan dire? Ha? Unsay giingon ni San Pablo? Nga ako nagpadayag sa maayong balita. Ug unsa man ang maayong balita, matud pa niya, gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga hinungdanon kaayo og kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa nahisulat sa kasulatan, gilubong siya og nabanhaw og nagpakita, human siya nabanhaw nagpakita ngadto sa mga apostoles og ngadto sad niya nga dili kauban sa mga apostoles katong 12 ka apostoles. Di siya kauban sa original nga mga apostles, pero ang Ginoo nga nabanhaw nagpakita pud niya. Hangtod karon ang maong balita kinahanglan atong isangyaw nga ang atong Ginoo nga mao si Jesucristo, ang presensya sa amahan, nagpakamatay di ay para nato. Sige, laing lingi sa imong tupad ing na gusto kang maliwat ni Kristo. Ang wa mo lingi liwat sa demonyo. Unsa man ang demonyo? Mo patay dili magpakamatay. Unsa man ang demonyo? Mudumot, makig-away dili makighusay, dili makig sana di magpaubos, di mo pasaylo. Daghan nato ingon ana, pero napapas ba ang pagka image and likeness nato sa amahan? Wala. Dili gid na mapapas. Mao nang ang atong misyon, magsigi ra gid tag renew sa atong commitment
ngadto sa amahan nga ato siyang gamiton. Pulos man ta mga makasasala, pero kung kamao lang tang morinyo magbag-o, dili sad ihunong paghatag sa amahan ang iyang gahom o ang iyang presensya. Mao na sila si San Pablo, kani sila si San Felipe, St. James. Doon naman ni sila yung mga kabuang sad, mga badlungon sad ba, mga makasasala, sila San Agustin, kita gong tanan. Pero inigrinyo nato, inigingon nato nga mosunod na ko nimo Ginoo, magbag-o nako, mabag-o gid ta. Way gahom sa yawa nga makapugong sa atong pagbag-o. Mabita na kanang pinaka hardened sinner. Ato nang tawag ka ng mga adik sa sala, adik sa drugas, adik sa porn, adik sa sugal, adik sa hubog-hubog, adik sa pamabay, adik sa panglaki, adik sa pangbabay, or adik anang homosexuality. Pulos kina mga dagko kayong sala. Pero daghan kay tag na sinati ako sa akong pagka-assign sa prison ministry hangtod karon sa akong kasinatian sa mga tao nga nagbag-o, makaingon gog kong imposible maning mahitabo. Pero sa dihang ilang gidawat ang Ginoo, ang una gid nilang gibuhat mao ang pag-angkon nga sila sad-an. Nya human siging basa sa Biblia, siging pamalandong sa pulong sa Ginoo, kay ang pulong sa Ginoo gahom o kinabuhi, espiritu o kinabuhi. Manang sige sila basa, diha gid gasugod. Nya paghuman, sige na silang dawat sa sakramento, ana kumpisal, simba. Usab yun, nabag-o. Pero kanang tao nga dili kamaong mubag-o sa iyang kasing-kasing, dili ka maong mubag-o siyang hunahuna, niya moingon din, inaani naman ko, tuo magkaana, wa na mao na niya akong kinabuhi, mo ana, aka na, matuluyan gina siya. Gilingi ako no imong tupad ko no be, ing na muhunong nakag-yaw-yaw, na muhunong na kanang imong sige yaw-yaw. Mao na kamong mga bana, basta ang inyong asawa yaw-yawan kayo, hunghungi or suwati na lang, dahil magbag-o na ta, mahimo na tang image and likeness of God. Nga musuwat sa baos imong asawa, hunong na sad anang imong sige dihang sugal, siging panigarilyo, siging usik-usik anang kwarta dihas imong inom, aron di na ko magyaw-yaw. Nya moingon sa kamubaw sa kanyang suwat, di na mo magistoryahan ay kaya nag-away man, mubaw sa kanyang suwat nga ako gining hunongon basta imo sa kong tabangan. Ang imong ikatabang ayaw na kog yaw-yawi, higugma ako as I am, aron na mutubo sa ko as bag-ong tao. Magtinabangay na mugbag-o. Ningon din ang imong asawa, amahan, tabangi ko nga maliwat ko nimo nga di na ko magyaw-yaw. Ay niguli sa imong bana, din aka mo yaw-yaw. Maingon sa imong bana, ning kamot sang akong animal nga asawa da, wa na mo yaw-yaw. Kaya ra gid ay nga magbag-o, maning kamot sa kong di na ko musugal, inom na lang. Di ba? So pag-abot na ngadto nimo sa iyang asawa pagkasunod buwan, doon na siya gitonol nga sobra siyang kita. Na lagi kay sobra. Wala ko ni sugal day, swertres. Maunay akong budget sa swertres o sa manok o sa tungits. Niya, inom lang ko gamay. Kainom ko, kahubog-hubog pa ko. Di na ra mo yaw-yaw imong asawa. Mayroon imong asawa, Lord, salamat. Di na lang yun ko muyaw-yaw kay bisan pag mubalik pa ni sis iyang sugal, din agyod ko magyaw-yaw. Wa na jud ka muyaw-yaw mga 5 kabuwan. Moingon din bana, kaya ra gid ay nganong di man kaya hunongon ang inom. Hunong challenge ba? Ana, di ba? Di mo muto.
Sige, arin lang tas like example, padanglitan imong silingan, mopalit og slot. Kaya ra gid ay mopalit og slot, no? Kada semana, imo sang testingag palit. Di na ka magdinaw ba? Si kag palit. Sa may resulta, mahibong lang ka nga daghan kay kag napalit nga slots bisan pag wa kay trabaho. Nabitay mga duha ka bukron ni text na ko bag-o, Father, nipalit na sad ko nimo og slot. Iampo lang ko, Father, nga makatrabaho kay wa pa jud ko'y trabaho. Nya ni ana dayon ko sa Ginoo, Lord, way trabaho, way income, pero nipalit og slot. Unsa may mahitabuan ingon dayon Ginoo, sagdi lang ako nay mag-igo ana. Di ana, kumpiyansa nako. Ingon ko, sige, palit pa more. Siguro jud kong dili kasiruhan sa Ginoo. Naman gani usa, sige siya palit, wagi siya katrabaho. Ninggawas la siyang unahuna ang iyang talent na maghimo-himo, magluto-luto, inana. Oy, ni-click man ang iyang luto-luto. Karon, mas dako pa siya income kaysa kadtong katrabaho pa siya. Adi mo to. Kanang pangitaan las Ginoo paagi ba? Asay kasigig tabang nato din ni simbahan. Unya, pagtrabaho na niya, mura magwa na'y lami iyang kinabuhi tungod sa tingali sa iyang environment. Siya wa yun, di na yun madaan ako ang akong trabaho, mo resign na lang yun ko ani. Pero asam sad ko padong nga ingon sa diyang asawa, di na ka malipay, ayaw na laglahos good. Mo to, ni-resign siya, o karon na mura na hinoon siya na sa employer. Ano bang giunsas Ginoo ba pag tungod sa iyang pagkaaktibo sa simbahan, tungod sa iyang desire paghigugma sa katawhan, gitagaas Ginoo og dagko kayong kausaban ang kinabuhi. Samas mga apostoles, hadlok ay sila mamatay, sige sila glikay sa mupatay nila, pero sa dihang nisunod na sila sa pagsangyaw sa maing balita, gipakamatya na nila nga malipayon. Nausab ang ilang kasing-kasing, naliwat sila sa amahan, kay wa naman sila magsigig pangita sa naong sa amahan, kung dili ilan ang gipuy-an ang kinabuhi nga buot papuy-an sa atong amahan aron maluwas ang kalibutan. Nga mo na'y teknik nga mo maginikanan, gusto niyong luwason ang inyong mga anak, ayaw guruya nga ni simbahan. Inyo yung guro yun, simba, simba, simba. Niyag mo simba na gani, malipay din mo, sus, simba na gitaong akong anak nga bugoy kayo. Kadaghan aning nagsimba din mga bugoy lang yapon. Ang saon man, paambiti ang imong bugoy nga anak sa imong Diyos nong kasing-kasing, sa imong Diyos nong mga pulong, o sa imong Diyos nong mga buhat. Kana mo ipaambit. Tanawa, di ba mamagnet na, mukuyog ra na nimo dinhi, nga dili na nimo kinahanglang pugson. Ang nangatog mamudiha. Ako mo man ay inspiration gud nako ay nala nagpugsag papalit silag slots pader. Moingon mo ang Espiritu Santo ba, moingon nako. Unsam di akong buhaton siya, ikay sigig palit og slot. Og dako-dako gani kog paliton na slot, daghan-daghan sang halin. Pero gamay ra gani kog paliton, gamay ra sa halin. Ingon ning Ginoo, ang measure nga imong gigamit, mao ra say measurement akong gamiton nimo. Nako, nara din na Lord. Ana-ana ra din siya. Kay ang imong mga buhat, mao ra say akong suhulan. Kung gamay ra imong gibuhat nga paghigugma ng imong slot-slot, di gamay ra sad ko i-response, pero dako kag gugma daghan sa kog tandugon nga kasing-kasing. Wa pa ko update, pero akong suwayan ugma kung nanabay dako-dako nga halin. Bahala na, basta padayon tagpalit aning atong SBF dag para sa ato ning kumbinto, tag 500 pesos ra man ala palit mo kanunay ha. Nya kani pag yung atong DCHS kaning tiwasono naman lang ni mga 2,000 naman lang kapin,
ang kaslats. Dali na ning mahuman, may tag mahuman ito karong Domingo. 200 naman lang kabuok, tag 200 raman ni siya. Niya ang ato sang DSAP na pay 7 ka vacant slots, tag 500,000 pesos investment slot ni nato para sa atong gidamgo nga pagtukod sa atong Columbari. Na-registered na ang atong co-op na sa Pilisco, San Vicente Ferrer Liluan Service Cooperative, na-registered na sa CDE o karon na-registered na punta sa BIR. Nag-process na ta sa legal requirements para sa atong pagtukod o pagpamaligya nining atong Columbari. Iampo nato kay para gyapon is kaayuhan sa simbahan, kaayuhan sa atong katawhan, tabang hastas ato dinhing LGU. Ato nang itabang og natong tanan. Mga buhat ni sa amahan. Nya ang ato sang pag-enrich sa atong pagtuo o union with the Holy Spirit karong Pentecost Sunday, ang ato sad nga pag-attend aning labi na sa mga charismatic members dito sa IC3 karong May 19 alauna sa hapon, manambong ta didto. Nya naam ni siya donation gamay tag 100 na i-ticket nga ihatag, pamalit na mo dinhi sa atong parokya niya sa ta dinhi ticket available. Bisan ang mga non-charismatic nga gustong mo experience ni ining encounter with the Holy Spirit in this particular special day, ang Pentecost Sunday, mangadto ta sama sa mga apostoles. Nakasinati sila kay nangadto man ang mga tao sad nakasinati sa pagkunsad sa Espiritu Santo kay nipundok man sila didto sa lugar nga nagampo ang mga apostoles. Hangtod karon ang Holy Spirit nagpadayon sa paghatag nining mga dagkong gasa, dagkong gahom natong tanan nga mituo kaniya. Manindog ta, pinaagi sa pangama nila ni San Felipe o Santiago, mga apostoles, atong ipadangat ngadto sa Dios ang atong mga panginahanglan ug mapaubsanon kitang moingon, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga kaobispuhan ug ang mga kaparian sa walay ko kahadlok muhimo sa ilang tahas sa pagsangyaw sa maayong balita bisan ngadto sa labing dili maabi-abihong mga dapit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga sila nga wala makaila kang Kristo, madala ngadto sa kahayag sa ebanghelyo, pinaagi sa mga pagpanudlo ug panig-ingnan sa mga Kristohanon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga mamahimo kitang mga saksi sa ebanghelyo, pinaagi sa atong pagpangalagad sa atong isig katawo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga pinaagi sa atong pagpangalagad, mabatunan sa mga masakiton, ang kaayuhan sa nga ilang gihambin, nga balatian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug ipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi,
Malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tungga ang among pag-ampo. Nga sila nga kugihang naghago sa dinhi pa sa kalibutan, makadawat na sa ilang langitnong ganti, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tungga ang among pag-ampo. Amahan namong mahigugmaon ug maluluyon ug gamhanan, dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy nganha kanimo sa pangama ni San Felipe ug ni Santiago, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kasalanan sa tibuok niyang santos na simbahan. Dawata o Ginoo ang mga gasa nga among gihalad tungod sa pangilin sa mga apostoles Felipe ug Santiago, ug hatagi kamig putli nga pag-alagad kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mobarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan, ug nagtanyag sa langit nun mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daikon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alag kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon,
Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig sunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ang kalawat kanimo, upan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, hinlui ang among kasing-kasing pinaagi ining santos nga pagkalawat aron sa pagpalandong namo kanimo diha sa imong anak uban kang San Felipe ug Santiago, mahimo unta kaming takos sa pagdangat sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pagkaligon sa pagtuo. Nya mahitabo ra ni kun ato gyung dadon kanunay ang naong ug ang presensya sa atong langitnong amahan diha sa atong mga pulong ug mga buhat. So padayon ta sa pagsangyaw sa maayong balita
labi na gyud sa balita nga nahuman-human na atong kumbinto ang slot na laing mo ipalito nun. Unya atong pagpamalit og slots i-offer nato alang sa kasulbaran aning panagubot karon sa kalibutan. Nga imbis mo ubantas ilang kagubot nga magsige na tag dinauay maghinatagay ta. Nya ato sa ning suportahan kanunay sa atong debosyon sa pagampo sa mahal nga kasing-kasing ni Hesus mo na moapil ta sa atong vigil sa Alliance of Two Hearts karong gabi. Nya sa ato sang Flores de Mayo kada alas 6 sa human sa kada alas 6 sa gabi nga misa, nya alas 5 kon Domingo ato sa nang suportahan ay ang mahal nga Birhen Maria kanunay ginang manalipod kanato. Ang Ginoo manaa kaninyo, manasab kanimo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magamba